Morning, maayong buntag. Ano po ko dali sang agan. Kanila ging gibuntag nag-abuhan, wala man ko yung madang agan, madul man di mo uwan. Impas ng utang sa danig mo uwan, di maluto. Ara, di mamsiga, ang kabkab. Namin kabkaban. Ay, kinukuloy. Tabang simpang na ba? Luto niyang dinang agron. Bitaw, kasi ko nag-stack aging kasi ko magluto. Tama di humantong among repair nga abuhan. Agad magkaroon Ginoo nga di mo uwan. Kamusta mong tanan? Ang bisihadid na mamungkag ng kuning-anan. Kaya bising gubuta, labaw pas gubot. Gubot pas deket. Tao. Ani sa lamang ko, kalias Ginoo, mahuman ra ito makatakang nako. Adto. Ano yan, bumring agdaguhat. Hello, good morning. Ani ra ko nagluto sa gawas. Kaya nagaba na kang abuhan. Hello, world. Hello. Good morning. Maayong buntag sa tanan. Agas-agas na kang tubig. Salamat sa gasas kinabuhi. Matag adlaw. Huwag yapon ni nagkagubot. Yapon no plastar. Adto ko magdung-agon sa gawas. Ay, wala yung matakangan. Kuba naghang abuhan. Ang malaginig. Salamat sa Ginoo nga. Naluoy na dyan nga matandag rin among pamudyo. Ay, ingnan na ba may isyuhan na ba kung may pamudyo. Salamat Lord. Daghang salamat. Dinag sa gawas. Salamat kaadyo. At diha upaw Violet. Narakos ko na dungag sa gawas. Kay pamanda tumahuman giliawtan na nila agabuhan daga ni sir mo lagi ni na kita na makada na sir nga at tulo na kabintana nakabit mo di sunod ag abuhan pero sa kwarto usa duha kwarto wapa mo pani ang agi nila sa pikat sa side nya karon dari kus kuan magluto abuhan aw sa gawas lagi madul magdimuwan kalis Ginoo bahala magwan gabi basta adlaw gi kay na pas mo bitag sa trabaho og di ko mauwan di ko makaluto sa gawas kay maiwan nara na sa nangutanan nara na sa duha ka kani magtungod sa kwartong isa na kani mo na kang tindahan mapalay na human o katong pikas nga kuan side kari tintanang gamay maura na grabing gubot lagi sobra pas gira kagubot pero okay ra magang dinang agang liun sina pagtungan ni kasi natin ko magluto kita natang buto lanig zaka-zaka ang man bitaw di buwan maluto ang dinungag kasi nakarelate nga ni magdungag sa duta bitaw good morning tanan ma'am dining ayok morning ma'am God bless ug diha sa Novalitsis pili sa taghap good morning tapos hangnatad nagdungag og itong panahon diha kamusta diha sliti Ma'am Edina mura mag nagawan grabe sliti kay namon ko idaan na diha nagbaha namon kuno liti
Ug diha sa Davao, Vilma Macabalo. Good morning, ma'am. Kamusta mong tanan? Mers and Korea, good morning. Video ra ko. Og ni Mers and family. Nag-live ka na? Wa. Mag-video ra ko. Morning kirang. Asa man ka? Morning Sara Laila Amid. Wa ko nag-live ko ano po. Jadi taga Manila area. Good morning. Asa man ka? Ngarabal ni dahaw. Mag-walking ka? Mag-walking mo mita? Dahil tagalayang naso duha ka buhok ko. Mag-walking ko araw mo kuha ng tiil. Hindi na may lindahaw. Wala man. Sana all. Padong? Maligo ni... Uli. Asa mo ba din dapit? Dawra siguro ni. Patulog. Di mo pinag-uli. Pila ka bakit log sa katre? Isa. May ginagag man. Umahaw. Usa nandito ka nagdagan. Ha? Dahil ka nagdagan. Bitin dali ko gagapon. Umay abo. At ako ano sa kama may Kaides? Agda. Mo ni ka pa sa ulo, maglain na punin ka pa sa. Mura mo lang gamay sa una. Nablilain mo man. Nilazog na. Ali mo yung may tanong. Katong dito. Pa, di mo kung itong ganitong kali. Ha? Di mo. Asa mo itong potong sa kuhan, Biokor? Bilibid. Ang tangkin. Bilibid ko na sangkin. Kay gimingaw si Mita. Mag-walking sila. Ako di walking magdangag pa ko tapos ko labhonon dadto. Magluto pa kong pamahaw sa mga trabahanting pilang lugas. Bukaw na. Taram ka ng dinangag. Abot man. Bukaw na ko ron. Magluto ako sa kandang gunisa. Diga. Tamo ko yung nanggapon salin. Indang mudto. Magtinulan ako. Tinura ko sa gulag kapayas. Anigya pong gani magluto. Mato na magtinguan lagi. Morning. Mahaw na. Suka. Suka. Tuas kon. Nay butilang bildo. Among sudan. Klase-klaseng sudan, oh. Nami kinilaw nga bat. Itlog o langgunisa o ag inanunan o ginamos. Di na mawa ng ginamos. Pare sa kuan. Bugas nga puwa. Yamong porman dia. Masuk ke kita ke silikon. Dahil among kapayas, di mawa. Hara ba sinriko? Hara? Kanag blang hoy. Aku sobot aku bilang hoy kapon maran yang penihapon kapon. Pagikan? Nakal ka bahay. Mga bitog blang hoy no. Kung blang hoy nung aloy haplutan. Kang danang kang mandung tidan nang masaka na. Pulutan na? Nay Paris ani. Napagod ang ganda ilaw. Marabas, dudo. Mahaw. Kay, sa habahab ko no, sa sigaon. Tayo ya. Kiskisan to ni mo. Duro na ba na? Mo nang habahab kayo kiskisi. Dudoy mo, kiskisan ba? Lulo yung sa unang nga na kiskisan man. Dami na ko sa kabahab. Sala ko. Presko pa lagi na. Hmm. Pas dulu gipabuhat po lang dulu kilo na to. A few moments later. Ano man na, ang nga na. Floringan mo ko ning suro. Pantay dari kuan, flooring sa CR.
Mo na pluringan. Ag sitting ka nang kasabot ka sitting ka nang isuksok sa block mo na. Pang sitting ko nung suksok sa block. Hindi taga na nagagamitan daghang. Ha? Kuwang hindi na kay flooring sa dari pang kuwang. Gamit ka po na eh. Flooring. Mang duha na naman. Kuwang dinabot na. Kay apil ng flooring. Nipson naman ang flooring. Ba pag na pa apil ng flooring, poy sa ng flooring. Importante itong masirado. Sitting. Agbunbun pagdakan ko kinahanglan kay katong bunbon kuha ko to pang ipang sak ni Ruli ag sitting kana bang ipang Parang bunbun daghan nagagamitan. Kuwang pili ng bunbun na dari. kay isuk-suk sa Napay flooring sa abuhan, flooring pa sa lababo. na kadungog ka imong igagaw. Mangluod sa ni di na tiwason. Atul na kanawa pa dong. Ay bunbun na to. Na mo din mo sa lababo katong lababo nga imong gi-picture. Mo toy tanawon. Ingas role, mutante nga matiop ni. Masirado na. Kuwang materialis, kuwang migbunbun. Jordan nagsin, kaya rong matupanan ni. Di na ko mag duko na ito magdigamo. Helper. Ha? Kaya pa bakir? Basahan yung sunod. Kumana. Basahan. Saraul. Mo na paw, mo ni sitting, mo ni pato pagka trabaho di para sa ating dari sud, mo si na ni mag maniho si jang kuan kan ni finishing na ni si rin na kay bawo, dali ra na kay jang agi. Katong finishing dari sud, ara ni jang duga sa kay maado ko no pagkapail. Mo ni kapit na jud manglod. Manglod na kasi pati oson ni si Siano na. Ato load kay na. Tukbon sumigwakwak na ni mang load na. Wa na mileng mason makuha. Mason porman pa ni siya. Kasi sa kuan kanang si bunbun kay jang pangpilot ag buho katong ato sa una dari wa sulod to pilota. Wa tanang buho gisudlan. Kana tanang buho jud pansakan. Dadari di ko nagportahan pa ulaman. At bang sa pikas sa ipasok na katong portahan daan mo kuan. Ang bakun din na kinahanap ng hagdanan. Ang imong bulang imong gaingon nung nangunod na ba wa pa na mo suwaji. Wa pa. Sa tilaw na ni mo do? Wa. Oh, Paniunod. pakunay unod. Pero na magud siguro na. Nala kay masikaso sa kog pamahaw pas mo naghang bitok. Ngita pa kog sakdan. Sa do? Sa do? Ugma magatop na sana all. Aw, manong hanapon mo ni Domingo, di mo pahuway? Ito ba sa gilid sa kwarto? Ari ko na Saan naglaban na doy? Kilit. Kahoy. Barang ba? Patumbara. Patong yung sekolah buak. Asa po yung buwak eh. Buwak. Pati buwak. Abuhan. Tara. Tokong-tokong. Uwan na ba? Yara, pau, agdaris koan.
Mo nilang file ron. Ano maho nagko ang dudo? Ato am din naghugas. Maho na. Alaga.